Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Lalaking police asset sa Cagayan de Oro City ang way kaluoy nga giluba sa makadaghang higayon rason sa iyang kamatayon. Sospek sa krimen, gingong tulo ka mga stepbrother sa karelasyon sa biktima. Ani a report ni Cyril Chavez. Gitabangan og kulata og way kaluoy nga gidunggab-dunggab sa makadaghang higayon. Kini ang gihimo sa tulo ka mga lalaking sospek nga way kaluoy nga mipatay sa usa ka lalaking police asset sa Cagayan de Oro City. Kita pa sa video ang nagkadugong biktima nga walay undang nga gibadyakan sa mga sospek ug makadaghang higayon nga giduslag sa hait nga hinagiban. Matod sa Kokpo, nahitabo ang krimen sa Lower Tambo, Barangay Makasandig, ding syudad. Apan ulahin na kining nataho sa Makasandig Police Station. Sa ilang pagresponde, nadala na sa ospital ang biktima apan gideklara ng patay. Initially daw, i-invite siya nga ato sa maong lugar para manghulam og motor. Apan all of the sudden, gitabangan kining maong suspitsado o owner ng biktima sa mga suspitsado. Mao kini naka-sustain kini og almost 22 mga stab wounds. Human ang krimen, gireyon naglusad og hot pursuit operation ng kapulisan nga may resulta sa pagkadakop sa 19 anyos nga lalaki nga usa sa tulo ka mga sospek. Nasayran sab sa PNP nga mga sospek pulos mga stepbrother sa giingong karelasyon sa biktima. Kinasuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa nadakpang sospek. Kani pong nakalayas nga suspitsado na sila yung mga previous nga panagbingkil ni aning biktima on the allegation nga mao kini nagsumbong ang sa mga otoridad kay mao nang napriso ang ilang papa tungod sa involvement sa illegal drugs. Kasong murder ang ipasaka sa PNP batok sospek nga nadakpan. Lakip na ang duha ka mga nagtago-tago pa. Nagpadayag sab ang kapulisan sa ilang kasubo sa pagkamatay sa biktima. Kinsa dakong tabang sa ilang mga operasyon. Sa pagkakaroon na agi dako nga sa atong police station 9, labi na sa atong police station 9, mismo nakikot gid sila nga dako gid pod ang natabang ni ini atong biktima og dako pod siya og kawadon. Cyril Chavez, 1 Mindanao.